Kinsa nga duna pa'y kusgan nga kabukagan diha. Kaya pa ba ninyo nga sundon ang talagsaong skill sa pagduwa sa Chinese Garter nga gipakita sa mga estudyante sa Leyte Normal University? Tara, ato kining duwaon kauban ni Nico Sereno. Kini ang nag-viral nga duwa sa Chinese Garter sa mga estudyante atol sa ilang sportsfest. Daghang netizens ang napa-throwback sa ilang pagduwa kaniadto sa Chinese Garter. Usa kini sa giduwa sa gipahigayong sportsfest sa Leyte Normal University sa Tacloban City. Sa mataglayat, madungog ang syagit sa mga nananaw. I just uploaded the video to share to everyone na kahit ngayon nilalaro pa rin po yung luksong bitik o mas kilala po natin bilang Chinese Garter. Lakip sa mga miapil si Matthew ug Marion. Matud pa napugos lang sila pag-apil sa duwa. It was accidental and also po kasi if every tribo po kasi has to have a representative and if hindi po magkaroon ng representative yung isang tribo, maliligwak po yung isang tribo. Nag-start po ako mag-play ng Chinese Garter noong grade 4 po ako. Kaya nagkataas ang level sa Chinese Garter, nagkalisod usab sila sa paglayat ug pag-ambak. Ang ilang teknik, Mini-picture out ko muna kung gaano kataas yung garter. Mini-make sure ko lang po na safe yung aking landing. ang Chinese Garter gikan mismo sa nasod sa China nga naila sa tawag nga Chinese jump rope nga nagsugod ni atong 7th century. Samtang kumusta ang tigi nila ni Matthew? Magaling na mother which is si Matthew po. Nico Sereno, Balitang, Bisdak.